sige kong ang Ginoo. Natagaan kong taas sa kinabuhi. Sige tayo, istorya tayo, istorya. Ang lingkod ang akong kinabuhi. Siguro, tayo na po. Una naman gani ang akong mga bata, upat ang nangamatay. Mga dalaga lang ulit tao. Matay na. O nangamatay na. Okay. Ako pa rin tao nagpabilin. Mga hapon sa tanan, no, natadari rin siya sa kalugar sa akop na sa barangay Sagmune. Ato ni si tatay, no, mauna yung balay. Sa tatay na isa diri kay ang nila wala din yung asawa. Punta na ako kung sa sitwasyon ni tatay. Ayo. Tay. Oh, may hapon tay. Oh. Sa may kauban mo diri tay. Ha? Kinsa imong kauban? Punta na? O imong kauban? Sa? Diri nagpuyok. Ikaw ra isa? Okay bang yapon? Okay lang gapon, medyo di na tayo kadungog sa atin. Pwede ko mo dayon tay diri tay? Ha? Pwede ko musaka diri? Oo. Murayon ko. Murayon ko. Murayon ko. Akong pari. Oo. Di kayo may magkakuha ni tatay, no? Kay medyo di kadungog si tatay sa atong sa kahon. Saka ko. Di. Di man ko kanong mo, tinitidahan ninyo. Oo, hindi kay kadungog tay. Kaya nasakit ko yung bawon. Nga mo na si tatay, no? Tanungan yung time ni tatay, no? So, medyo gamay si tatay, kay medyo idara na po niya, senior na po niya, tay. Ha? Magdungag din sa mo, tay. Kisa may magdungag sa mo dali, tay. Tinsa, Kana magluto sa imong kanon, dungag. akong asawa. Imong asawa. Oo. Niya. Ang edad sa imong asawa, mamaw na po sa imong karon. Oo. Saan ko lang ko ni tatay, no? Niya, tay, kini asa man karon si ante, si Lola. Tuwa sa bagyo. Sa baryo, naunsa man sa dito Nagsuloy-suloy, kaya nangitag pagkaon na mo. Mo ni no, tiguang gitaon sila. Yang asawa, ingon pa niya, pareho na pud og edad sa iya ha. So siyempre tiguang na gyud. Nangita pa gid og pagkaon. Saan ang among anak? Nak mo dabalay pud siyang anak. Parang Oo na wala. po. Karon tayo, kining nagkaon na ka tay. Ha? Nagkaon na ka. Nagkaon ko pero hindi ko kakaon na sa akin. Makakaon ko kung kape. Hindi isod ang kape. Oo. Kape na ko yung taon. Kaya di naman po kakatabaw tayo no. Kaya magsuporta sa inyo tay. Kung man ko luto, mukhaong ko luto. Di man ko katuloy na. Lagi kay. Luya naman ko kaayo. Buya na lagi niya. Tay. Para akong asawa. Nanay si nanay. Nasa nanay no, nya no. Asawa. Nya tay. Ha? Karon naalagi mi diri Oo. nakita mo naman mo sitwasyon. Na may Istoryahan niyo ito nga akong asawa. sige. Oo, sige lang. Ato lang istorya ng mga asawa karon. Ani tay ha? Kaila ko ng sitwasyon ni tatay ba kay siyempre nakita mo ginato nga. Isod yun. Na may dalang gamay nga kwantay. Brad, palaw ko Brad. Kada Brad. May bugas gamay tayo niya. May dilata og bugas mo pa may marami na dala ko makaya tay. Unta na kini nga gamay nga. Ang gamay tayo matabang to sa mga tay. May dalang ko tay pang paano niyo? May isa ay atong bugas tay gamay ra is tay nga. Ape atong gamay nga. Kuhaan siya ka ng... Kuhaan ka ng... Manok ang mga balsilis kalong. Ano tayo no, gamay ra ginang madala tay kay maura may ato makaya tay, gamay nga bugas o gamay nga kuan tana nga makakuha ni si mo tay. Kini mo ginagmay ra ni tay. Nga tabang si mo aturo. Ako naghangyo ko sa sige. Ako naghangyo ko sa tanan no, na may atong mga ka-vlogger diha nga nay mga kwarta-kwarta. Nakaanhin mo sa ako. Kung kamoy mga abunda diha, nga kini si tatay na diri sa Bakit? barangay Sagmuni. Oo. Sagmuni sa nga puro tay. Sa muni ni. Puro Uno pako. Puro ono diri ano nga Baliw dito. pwede niyo si tatay bisitahon diri kay tanong yung sitwasyon diri kay tiguang dito si tatay. Yang inanlan panigtambal. Akong balay. Maling kamot na ko yung taon. Yang balay. Maling akong balay. Lagi tay kay basig pohon tay. Oo. Kaloyan makabalik mi. Kung kuan na basig makadala-dala na may daghan-daghan tay para sa imong tay. Para pangkuan Ay, salamat sa Ginoo dong. Mabuhi pa ko ni ala. Ay, tagaan pa taas-taas ng Ginoo tay, salig lang ta sa Ginoo. Kay maabot maging ang panahon nga mawata sa kalibutan Abiyan mo dong sige kong ampong Ginoo. Natagaan kong taas sa kinabuhi. pila na edad ni mo ron tay?
Ha? Pila na edad mo? Mga gates na. Gamay man ko nga tao. Gatos na imong edad? Oo. Si magsaysay pa nga akong namatan panganak sa akong ginikanan. Si magsaysay nga presidente. Oo. Usa pa na nga tuig nang wa Na lalibang kaala karugay na. Pila na ka dekada? Na pila na kailis ang presidente ng Pilipinas. Gagala. Grabe Nailis. ginang Ang magsaysay. Barato pa ang palitunin sa una. Ang tiso na pulo na kuan gantang. Sige tayo, ako lang tayo, alam ko yung gusto tayo. Nagkulong-kulong ko yung tao doon. Relax na tayo, relax. Ya, okay ra ka tayo. Maura ni among hatag si mga tayo ha, maura gini tayo. Pero among panikamutan tayo, mabalikan ka na mo diri atay. Oo. Ha? Muna. Salamat pa nga mo balik mo sa ako. Oo, kaluyan sa Ginoo tayo, balikan ka na mo diri kay atong dungagan ni. Kining pila ka kilo nga bugas ato ning daghano nato ni. Maningkamot mi mabalikan ka na mo diri kay nakatuod man mi diri Kakabuhi niya ako. Kay kaluyan aw. Kining imong sira ako ning ilisdan. Uhon. Makway ko diri ha. Oo. Nya tay. Ha? Na naman si Nancy, ngay ang asawa na nabot na. Sante. Wala unta uli anak ko og padayon patong nagpan sa ako. That's yun. Wala ba kay kwantay? Maintenance ka tambal. Ha? Maintenance tambal nimo. Kuhaan ka lang sagot mamul. Mo ray mong tambal. Sa barangay. oo naman. Sa pwede man ka moadto sa kuan sa barangay na may health center. Na, hindi mamuhatag ang sintin ug tambal. Sige na kong mga ug distansya sa baga. Wa may giyatag kay may milisina. Sus kaluoy po na tatay. Di man muhatag mo na sila tay. Muhatag na sila. Wala. No? Kay kuha na nga. Ako. Sige tayo, istorya tayo, istorya. Pangalikon ang akong kinabuhi. Siguro, patay na ko. Una naman galing ang akong mga bata. Upat ang nangamatay. Mga dalaga na ulit tao. Namatay na. O nangamatay na. Sige tayo, Ako sige. pa ngayon tao nagpabilin. Ini tayo. Gamay ra ni bugas tayo pero kuan tayo. Madungag mo ni tayo. Salamat pa sa ganun. Naikuan dire ma. Dilatar man ni tayo. Natay mo dos gamay. Kalimot yan. Kay mo pa may ato makaya lagi ani tayo kay sige lang, sige relax na tayo para may kusog tayo. Ano pala big istorya tayo kay kinangurog na ka. Ay lang pagkuan. Relax lang. Puhon-puhon ma. Kalian balik ko ka naman. Kaya kung ang kurog dahil. Relax lang. Ayun. Anak mo kini. Yan lahat. Sige, sige, sige. Kaya muna ako, maghuwat na lang kung akong kamatayo ni ini. Ayos na tayo. Kaya pa rin mo na tayo. Kaya pa. Hindi mo ang mga tao na ampo lagi nung Salig lang yung sa Ginoo. salig lang. Yan tayo, mo ato sa mitay ha. Oo. Nakakita tayo. Salamat paano Wala sa kaya daw. sagaan ko ninyo. Panalangin sa Ginoo. Tay, tay. Salamat. Lord.